Oh guys, kilay siya guys oh. Kay di man siya makasilpon. Kay gibawalan man sa doktor, maghinuktok na lang. Umuna man siya lakaw-lakaw sa diri sa gawas. Nihigda na po siya. Maghinuktok na po na siya. Mubarog na po na siya ron. Mulingkod na po. Higda na po. Maghinuktok na po. Giyap na siyang buhok. Wala, itantangan na ni Kuan. Wala pa. Hiwaanan dito. Hiwaanan dito. O, dito siya. Tingis pa nga na. Marison niyang Kuan guys. Pusit. Siya magluto na. Kamo mo na sige magluto. Makalihok lang na siya guys. Sabado Domingo ra dyan. Kay iting klase di man pwede. Kay busy man kasi mga buhaton sa eskwelahan, mga project mo nang di na ako sa disturbohon. Nang ikabuntag ako isang puka mata na sa maligo. Mukhaon na lang na siya. Daghan gud malutuan ni Pap, nginganiw na to per. Sige na na. Kung hindi mo makita na sige mo tabang na ka. Lunes, Santo, Biyernes guys. Sabado ra ginag Domingo sa makatabang. Fourth year naman guys, daghan na kay mga project ba. Ang ulo niya patubuhon, ang lawas may calamares. Guys, manilig sa Rodriguez guys. Sabot na kan. Hindi na mga dahon pa. Gumamit daw. Pangdigoon si pangit guys. Lugaw lang sa iPhone na siya. Ligo-ligo na. Pag nga ito pag-hospital, wala na. Mati manang giro. Panilig ko rin guys. Sige yan may kuha dito sa kusina. May nagluto sa pusit. Kalamarisong luto. Tabalo na sige maluto guys. Hindi na yung problema na. Tabalo na maluto. Ako nang andam-daan siya. Kaya ikalit ko na itong syudad. Hindi na may mabala ka makutom. Kaya tabalo na maluto. Kaya apit ang kalit kayo. Do katuig na lang. Pag dito ba sa 4th year karong tuig ka, hindi lang nato kayo lumpihan masyado guys kasi kawato na itong tukaran. Hindi lang nato gaming sagbot. Nato gaming sagbot kay mata na to wala na itong tukaran. Pangit, andam na ka makaligo pangit. Buo na ka. Manda ka. Oh, limpyo na. Gamay. Gamay lang di kinatubakon kay bawa niya pulutan. Bawaton mo dito tayo. Pwede na, Metro 8. Karon arita sa ubos kaya mamisbis ko isa guys karon ini yang trabaho guys puro sa mo nang hindi ko gusto asar sa siya kay kasama ko ni guys kaya bubuan ko diri mo kuan nya na may plano po no na nami kwarta na po butangan ako ni birha na po tao ba rin ang tanumahan lang di ako para nagbubo diretso na sa ubos inarasahon pero sa karon hindi pa okay ako man tayo legit ako rin po yung trabaho putar ko unang ang inaob niya mga kapnina okay karon di ma basta ang kuan tao kinabuhing ini asa-asa lagi so buka tani bawal sa ani ako yung magtrabaho ni Ron nga ko ni siyang mabuhan para inikaw niyang hapon isaka na pagbalik kapay siyang trabuasa mura bagi sugo Pulaway kini tanuma. Sabi niya mago. Ako ni palanggaw niyang tanong guys kay
pinangga maniniya. Masuko mga kung ano na yung tanong. Laktan. Ang ato po yung pagkaon. Busa. Pagasan. Mamisbis na ta. Naroon, black putuga. Naroon. Kaya silang ligoon ba kayo. Kada pam ni bubuan guys, kada 2 kadlaw ra. Para mo makatipid og tubig. Bubuan ni ron, bilang sa 2 kadlaw bubuan na po. Hindi mo mamatay din ng tanom basta magbubuan niyo kada adlaw kay malataw niya pud ang mga kuno ni yung trabaho sa sahon niya kada 3 kadlaw 2 kadlaw. Niya bawal naman muna ang hardinero na lemorsa. Ang kuan kanang tani maintenance ba all around. Ano sa trabaho guys. Yung hapon ako na panisaka. Kay mauga naman na siya, wala na may tubig. Ato na siyang basun mayo kay tagdugay ba bubuan tag 2 kadlaw. Ato na siyang pasuyo kunog mayo. Kuan ba water. Water. Ang trabaho guys, trabaho babae, matrabaho po na to eh. Kaya trabaho guys lalaki, matrabaho guys babae. Di ba? Nung kaya nila, kaya na to. Kaya nila na kita may kusgan kasi lagi ka na nasa itong mga buso. Pasok na yun. Inom mo, inom. Kaya do kadlaw na po mo hindi makainom. Tingog, tingog. Mga simple lang na trabaho kaysa pero bukat. Hindi lalim ang trabaho sa mga inahan. Proud ka sa itong mga inahan. Mga pingko lang mga inahan, di makalakaw kayo, hindi na maganak. Iba mo pa. Nga pingko lang natin makalakaw yung ngatiman ninyo. Mga pingko lang. Wala, mura naman siya kuhan. Lagyan ng mga tanong ba, napuno na. Kunin pa na tanong kay bugnaw mo ng balay na yung mga tanong. Ano po yung balay na yun? Daghan kayo, huwag pala mabalhin. Okay, busy pa. Samot pa na nayayay pa ang tigatiman. Salamat kay Ate Jane sa gipadala na mong pangpalitong prutas ni Didin. Yung ipajikas. Nangangling salamat. Kaya malit akong prutas. Kaya prutas gamay lang po ito sa red. Kaya huwag yun ako siya pawading prutas. Halos kadadlaw dyan. Mga pinya, apple, grapes, orange, kanang singkamas, basta mga prutas. Sige, kung magkaon niya ako yung pakanon, magkaon, panyod, pamahaw, panyod to, kanihapon. Ingon ng doktor good na pakanon sa perming prutas, kaya mas dali ko no ang kuhan. Salamat kay Ate Jane, kay nanap po kayo palit og prutas. Kanang blessing nag-share ninyo sa amua. Dagang kayong salamat niya. Napunta na dagan pang blessing mabuti yung kinabuhi po dati Jake. Yung tanana ni Saint na mo sa inyong tanana ni tabang na mo sa mga sa mga di financial sa mga pagampo. Napunta na dagan pang grasyang muda umabot ko din yung kinabuhi niya. May panglawas adlaw-adlaw. Salamat all. Di kita magseryoso kay nanarabang Ginoo na ay kay magseryoso kinahanglan one po. Smile. You know pa, smile before open your mouth. Kuya kay kung mama. Hindi paka. Oh, mana atong painom atong mga alaga. Kanyang hapon na po nato ni Juan. Dayon, mana mo kong pamisbisan niya. Kanyang hapon na po to. Mamisbis ko to pero manupig ko ron. Mamilo ko sa akong mga nilaban gap itong naging adlaw kay nauga na. Kasabado Domingo, usa po na sige makainana gid guys kay di gid na makatabang na og lang adlaw kay di man po na ako disturbohon kun kay daghan kay trabaho nag project, assignment. Yung 4th year na ba na guys, daghan na kay kuan mag first year pa ni siya na. 4th year na. Unang Bernes Santo, Sabado to Lunes sa Bernes di na ako disturbohon. Ako ra na siyang tawgon ni
kuan mata niya buntag kay mag-alarm na siya maligo atos taas mag-ilis ako nang tawag ni kaon. Asa naman ka to si Sami oil? Na. Kini yung gigisa kila mo. Masa guys, kabalo na muluto. Tama na mga sobra niya sa eskwelahan nagluto sa kukiri guys. So, mga sesame oil, napay, tiyan na? Sauce. Teriyaki sauce. Sige, kabalo ni muluto guys. Di na ni makuhaan mo na ako na siyang giandam kay ni college guys. Yan na lang dito sa syudad. Hindi may problema magutom siya kay kabalo siya muluto. Matiman na niya masikaso niya yung kagulingon. May ganun, barato ng sibuyas yun guys. Kuha na lang 1/4. 35. Pila mo sa kilo eh. Bro, to good. 143. Ay, 40. 40. Kuha na. 180 siguro. 180. Pili, oy. 180. Ha? 160. Ah. Okay. Ma! Pamalit ng sibuyas ma. Kani barato na ma. Tag 40 na lang 1/4. Kaya ito nga, 80. Ulo sa pusit. Yarubo. Aglawas. Ikalamaris. Tingin pa na siya para kalamaris niya. Muna yung pagkalamaris na niya guys. Natog. Paminta. Siya sa ihari ron sa kusina. Kaya si kasi. Siya mag-imbento niya kung siya lutoon. Ligo pa ako pasinti guys. Kaya may inom na naman nagtambal po. Unya mga alas 10. Hi guys. Tadi agang chip ko kan kamot lagi ni magluto. Dubo. Di adobo ni mo usa ni mo Ang kalamaris. dili, ang ulo may ang giadobo, ang lawas may calamaris. Para dagang pumano ba? Sabado Domingo guys, makatabang na siya si Jahang Papa. So, may klase. Lunes to Bernis, sayo ni siya makitaan, busy ka sa siyang pag-eskwela. Say gabi na kadyo makatuog, magdagan kadyo project, mga suwatunon. Luwi man po dito kaunog sa dyo. Kung nagmata ni siya guys, mag-prepare na laman siya para si Jahang kuhan pag-eskwela. Kaya nakaligo na dahi ko guys. Presko na. Patang samad, presko na. Yun na po may tambal guys. Ano ba ni? Higa mong ulit tao, bisis kusina. Tambal guys. Agakong tupionon guys oh, nasa likod oh. Muna akong nilaban na itong kuhan. Ako na po ng tupion ron. Manupita. Ipailam na lang sang sanina. Ayaw, mga lapas na. Tapos tabang ning ingani kay muubok ko muatsing. Naibupugang sa angti dyan ba? Di ka adyo. Mabitan niya importante. Sakit. Maso lang inagarang inita na. Mura na ko di makaginawa. Ay, buwi. Kuha na, bullet rope. Hanggang kailan magsutog ingani guys? Kumintra mo guys, pila ka bulan mo sa mga Kanang mga pila mo suot. kanang naka-try pog ingani ba? Pila ka buwan magsugig-sot og ingani? Uka na siguro na, 2 months na siguro. Waman po ningag doktor nga antod kano sa kumusuot. Basta magsuot. Basta ningag ramis siya nga magsuot pang suporta sa samad. Di, ato dantod lagi na eh. Maglakaw ka, maginana siguro. Musimba ka, maginana ka perme. Di uy, Ibig sabihin, timail na, gipirahan ka sa iyong kuhan, kayo sa tagi. awang ipailam sa sanin no. Para di makita. Wala, buntis. Ano di ay? Duha mo ginawang ipalit. Dala mo reserve naman, kung reserve ba ni. Kaya og labhan. Naikapulit. Duha na yung opera guys. Opera dari. Opera dari. Puro ano.
Sa sunod, kari na operahan. Bako. Pero laban lamang yapon tas kinabuhi guys. Bahalag daghang opera basta kay naiba ng magatiman. Oh. Ano na? Sa hirap at ginhawa. Diba guys? Laban yun. Laban magay ng... Nangapasnit lagi po. Ha? Nangapasnit. Ang panit. Nag-ilis ng pan sa itlog pa. Pilataran yung gikuhain na ko kayo na. Dua ka itlog, dua ka harina. Hindi, ipuno ka ng harinang itlog. Nakuha na ang kanang ipuno niya mong mantika o itlog na usa. Lain na po na. Dagdag na rin to. Kaya nakuhinta na itong una. Kuya, wapati ba na mo pa'y maglusyon? Sos. Yun sana makadin. Nga naman kang karte. Hindi man guna arte basta. Paano, may kalamaris ko, mas chicharon. Mga kagustuhan dahil na yung buhaton. Wala na yung buhan. Hindi na dakong isyo. Na pwede mag-yuko-yuko guys. Sana maintindihan niyo ang kalagayan Gideon verse ngayon na hindi pwede mag-yuko kasi maipit ang tahi. Oh, tahi. Pero tahi. Di man ko ni mawang lusyon. Hindi akong Lain nagpal. man ko dagang lusyon. Ako mo nagipalit ka sa hospital ka kaya paligoon ka di. Kaya na ilusyon na gamiton tayo magbugis. Kita mo ka na skin white. Skin white para gini sa panit. Skin, balat, panit, white, no puti. Pag kabangaan niyo, naging mamalit yan mo. Skin white ang pangalan. Baka naman. Thank you dahil ni Ate Jingjing sa isang ipajikas para pagpalit na ka ng prutas. Dagan ka yung salamat Ginoo na gajim bahala magbawas sa mga kamaadyo. Kung katong tanan ng sento ka na ng pinansyal, dagan ka yung salamat ninyong tanan guys. Para sa kuan prutas, para sa Kinahanglanon niya. para sa kinahanglanon. Dagan ka yung salamat ninyong tanan guys. Ginoo na magbawas ninyong tanan. Ginoo na bahala ninyo guys sa inyong mga kaadyo. Mahinaot ko nga, tagaan pagajud mong daghang grasya, maabot sa injuhang kinabuhi. Grabe mong ka, nga lumoy kaadyo kasing-kasing, Ginoo na jibala ninyong tanan guys. Salamat kaadyo ninyong tanan mga viewers. Labinas katong dahil ng giampo, dako na jud kaadyo tabang namo guys, nga karon nakalingkawas na ko. Isang nagbitay na ko sa kamatadyo, na gihapon ko ron, naluwas gihapon ko tungod sa injuhang mga pagampo. Nagadyan ka yung salamat ninyo guys. Bisag sa kahanginan rata nagkaila, nga enjoy kong giila nga igsuon, anak, kapamilya, kadugo. Nagadyan ka yung salamat. Kaila ko na po ko. Pwede ko maglaki-laki kay makabughat ko. Sus nakakita dyan ko guys. So giunsa nila gisalba kinabuhi. Katong nasunod na kita dyan ko ginsas doktor ang pagsalba si Jang kinabuhi guys para masalba laman dyan pero wala dyan sila'y mahimo ning tugo dagahang luha kay minsan na naman gadget o ako'y naingato pangunang pasalamat ka dyan ko sa Ginoo guys nga tagaan pa dyan ko ni Jang kinabuhi bisag naglisod ko sa operasyon kay tangan lagibutangan ko nilang kananay tubo kay naglisod ko kananay ginhawa. Mas nakabawi lagi hapon ko guys, itagaan gyapon ko ginawa sa Ginoo mo nang dako kadyo kong pasalamat na napa ko karon. Paadyo na laman sa kuan guys. Samad. Ida dako pud ko kadyo pasalamat ninyo, sus na balik-balik na pud guys. Di man kun ko mabuang og pasalamat ninyong tanan guys, kaya ra gadyo na hang lipadya. Kana nay magbasa ko sa mga comment ba. Hindi ko magatungay nga ni nag-vlog ra ko dya. Nay may tabo na ingani dya. Taghanday mo tabang. Nang kadyo ning tabang. Di ko makatuo guys nga. Sanay tabo na uron nga daghan kadyo ning tabang. Daghan kadyo kong pasalamat sa mga ati. Nga naas kahanginan. Nga naas mga gawas sa kusina. Nang kadyo salamat ninyo kay. Nagajud mo yung jugod kong suportahan ninyo kong gimahal. Nantod karon nagyapon mo nagsuporta sa kinahanglanon. Kay bawo na mo guys, ukinsa mo nga di magpa-mention, dagan kadong salamat mga ati.
Ginoo na'y bahala ninyong tanan. Karon guys, hapit na kumubuan. Mubuan na ko karon April 11, may isa ka buwan ako sukad nga gopira. Hapit na guys, kung mo isa ka buwan, pwede na ko mag-TikTok. Buhol po. Gimingaw na ko mag-TikTok. Gimingaw na po ko mag-edit sa vlog. Ay si Junjun sa man karon mo ay mo ko. Edit na walay. Edit na wag edit. Siya sa guys, kay bawal pa ko magtutok sa kananay kuan cellphone kay kuan ko no radiation ko no sa kananay cellphone. Maot ko no na basta gioperahan ka kay makabughat mo nang maglikay sa ako sa kuan guys bughat kay kinadaghanan jud ningon nga maglikay sa bughat pati ang doktor. Kato laging gioperahan ko sa Twitter. 2 months lang ka tugod bago ka nagtrabaho balik. 2 months lagi to nakatrabaho na lagi ko balik. Di man kayo kana malala kanay mo. Kana diri na bay nagikuha mura na gitangtang na ko. Kay nakapatong ra ba yato sa imong kuan gito. Oh ino nagang hiwa danis liog gamay ra. Nga nira ni katas Dili man na. kayo na kuan kani may kuyaw pinagi sa imong. At kani Organ yun. nagihiwa na dani taas. Ilarang gikuan ba gisunod ra ni sila sa kanang lupot sa panty. Dani. Pantilay na. Pero kuan ra siya guys katong nahihiwa nga kuan ra siya ba gamay. Jag tahi ni jag tanod. Sila no. Matunaw ra gananay kuan tanod mo to ni nga ng doktor nga di na ko kinahanglan mo balik kay ang tanod di ko ra siyang matunaw dayon gi tagaan ra ko kananay mga tambal nga ingkis ug na ako'y batiin nga na ako'y himnon nga kuan guys tambaw kay Sakit ba? pero nadyo kuno ko'y batiin nga ilang taningana kinahanglan mo balik Balik yun. Bugnaw na. danang gidang giluto guys Nanda guys. Calamares. Bumo. Lamig eh. lami Bumok siya. Dili gari pa. lami guys gidang kuan giluto Kabalo na guys, miluto. Di namin problema na magnangyaw na naman ang muskwila na syudad. Kabalo na siya, makiman niya yung kagulingon, kabalong luto. atong dito may hospital siya nagatiman siyang lula gijatanan malingki Luto pa. magluto gijatanan Muskwila pa. muna di may problema na guys kay bata pa na gitrain na nanamo siya sa mga buhat tunon dani sa bang grade 5 grade 6 na siya na siya gitrain og laba Sama na, maglaba. limpios bay Karon kanya may laba, kaya ako may maglaba sa amuha. Iya ha, siya pa yung maglaba siya guys. maglaba na siya ron nagmagluto agijang gym guys wa na Wala eh, alam ako na ako ng gym niya. So pagkatiman ninyo. Hindi ko na ko Nalutas. problema. Mag-gym na po ko, na po may kada gabi na po mag-gym. Naram ng gym yun ang mulakaw. sa una sa wapa ko na kay ngani kada hapon mag-gym pa matso padakag tingnan na pagkaroon asara kai Nako lang gawon pero gamay. kain ang isang braso bis bato-bato to na humok na humok Siyempre busy, ano mag ako ng unahon ng gym niya. Kamo din ng unahon. Huwag nagmatsu papa, sayo ba siya sa una? Matsu papa. Bawi ra ko. Pila ra ko ng kuan. 3 months, 6 months, dali ra tayo. Sayo po ko na siyang matsu papa sa una. First time na makita si John John sa Kita jud ko papa ni sayo wato ba itong Di ka gym sa una kasi sa Manila pa. Hindi ko magtrabaho, bisag kapoy, gym yun. Arang humuta ka, adyo gilutong giyan. Kumakines. Makakaon ka dana, makihumok man na. Homok, makataon ka na makikihomok man yan. Oh, umana siya guys, oh. Ay, nakoy nanay sudan. Si Dodong. Adobo, dagan-dagan Napay adobo. Dagan-dagan day pa oy. Oh. Napay hugason. Kapoy. Ikaw sa'y maniho di aron. Oh, di ba? Muna mong cook ron. Cook ka cook. Busy siya. Ang hipos, nagluto pa siya guys. Oh, guys, kilay siya guys. Oh. Kay di man siya makasilpon. Kay gibawalan man sa doktor, maghinoktok na lang. Umuna man siya lakaw-lakaw sa diri sa gawas. Nihigda na po siya. Hinoktok na po na siya. Mubarog na po na siya ron. Mulingkod na po. Higda na po. Maghinoktok na po. Gihap na siyang buhok. Pila pa ka buwan pwede magsilpon? Pwede magsilpon pero is light ra. Ay, this light. 3 months pa.
Kaya silip-silip, bro. Hindi nga magbabad. Ay, silip-silip. Silip-silip. Timan niyang gingon sa doktor. Ang regisyon. Mga 3 months to 2 months siguro, 3 months. Ano, 2 months, 3 months. Oh. Pero mananaw ra. Asa? Dato ra silpon ni butang ng tanong. Pwede guro. Ambot lang. Ang ngita di kagpahagi na. Paghihap na lang na sa imong buhok. May paita. Ito magpaita. May paita. Oh. May paita. Hindi ra mo gud muli ra. Mo tanaw gamay dan paway na pod. Anak ko. Kasa-kasa malaging kusina to lilion dito be. Buto ang dishwasher guys oh. Ay isa. Igawas niya ng imong gibutang niya na plastic na may basura. Pak buto-buto. Busy kaya mong cook og washer karon. Siya may kuan. Siya may nakatoka ron. Oh, busy kayo. Nanay kamot-kamot to diyan. 2 months pa, 3 months usa ka maka kuan. Cellphone maka lakaw-lakaw sa Ginajud na siya pag cellphone. Ladyo, lah, di ko cellphone nun. Hindi na ka vlogger. Mag-cellphone nanto. Kamu na may mag-vlog. Ako na may vlogger. Ako na may vlogger ron. Sige, din ako matutong. Aman ako. Hi guys, good morning. Welcome to my vlog. Ako na si John John Burst. Di na kumawi din siya. Ikaw na pirmi. Hindi na kang vlog? Wala naman. Na, nagtampo na siya oh. Sino ako ang hada-hada rin. Matanong tikil nga. Starring akong pilonon guys oh. Pilonon. Starring. Di na ako mag-cellphone. Ito Di ba? mo na tanan. Ay, mo na tanan. Practice na itong ang pag-edit. Butang nga gintro. Butang nga Ah, wala. Inani ra. Butang nga music. Naanad naman sila. Ano muna niya akong kuan. Muna niya akong style. May music. Uy, music ay. Para kuan jud ba? Yung Pagupit na po. Mura na makagirmitan niyo. bagupit na ko. Kita vlog-vlog. Dahil mo ang buhok. Karang taasa. Dire man gud sila madani sa akong kagwapo pa. Munang mutanaw sila. Wapo isip sa ako. Lingi mo ka. Ala, di na ka madila ilan do ako na ilan. Guwapo ko na. Kabalik-trup lagi niyan tiyan. Oh, ano siya. Salang na siya sa kuan gira. Kung mag-cellphone, mag-tiktok na ko. Take up Karang sayaw-sayaw. 3 months pa do. Sino na po pa kay 1 month layo pa kay kag daganon. 1 month na ko sa April 11. Dayon. Oh. Kapit na. Tis ka muna. Bailot na pa. May bailo. Ikaw maginani din. Ako nanani. Ano, yung ganong pwede na ibaylo. Pwede pang ibaylo, baylo ta. Di man pwede ibaylo.